Maayong gabi. Dalaygon ang Dios. Dalaygon siya sa atong kinabuhi. Kumusta imong kinabuhi karon? Igala igsuon na baka sa maayong lawas. Kumusta man ang imuhang panahon na gamit batas Ginoo. So nining taknaa sa kagabion adlaw ta karong Domingo, magahimo na usab kita nining atong live na program sa pagwali diha sa pulong sa Ginoo o pagdala usab sa mga pag-ampo. Na akong buhaton karon igsuon usa lang kini kamubok nga mga oras pagapadayag lang kini sa kaayo sa Ginoo. Kaayo sa Dios nga din akong nasinatian ug imo usab nga nasinatian. So ayaw sayang nga, ayaw pakyasa kining mubok nga oras sa paglantaw unya kun duna usab ikaw ay panahon. Doon na usab kay panahon sa pag-share aning ato ang live na program, pwede sab nimo kining i-share. Hallelujah. So ako moingon kanimo igsuon dangop sa Ginoo, saligi siya. Kay sa diha na imo ning buhaton, iya kang panalanginan, iya kang ayuhon, iya kang pasination sa dagko ug kay bulungan nga mga butang. Niini nga kagabion igsuon, ako moingon mo invite kanimo nga dawata si Kristo Jesus. Dawata si Jesus Christ nga mo'y imong Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi. Himuas siyang Ginoo niya, himuon sab kaniyang anak. Himuon kas Ginoo nga pinili sa Dios. Hallelujah. So nini nga kagabion mga kaigsuonan, adunay mga pag-ampo karon or sinus prayer nga akong buhaton niya. Kung ikaw igsuon, wala pang nakadawat ni Kristo, dawata siya. Okay? Dawata siya, mag-ampo ko. Sabat ug sunod niining mga pag-ampo kay mao kini ang sekretong paagi nga din atong muhaton ngadto sa Ginoo aron siya motabang kanimo. Hallelujah. Amahan nga langit nun, ako kang giila nga Dios nga manluluwas sa akong kinabuhi. Pasaylo ako Ginoo sa mga pulong buhat na una. Pasaylo ako sa mga maayong butang nga wala nako hibuhat. Ginoong Dios, akong giangkon nga ako sa kamasalaypon, usa ka makasasala, nagkinahanglan ko sa imong tabang, nagkinahanglan ko sa kapasayloanan sa akong mga sala. Ginoong Dios, sumulod ka sa akong kasing-kasing karon, maghari ka. Ginoo, isulat ang akong ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Tabangi ko Ginoong Dios nga sugod karong adlaw, sugod niining orasa, mahimo na kanakong Ginoo ug Dios nga magbalantay ug magiya sa akong kinabuhi. Salamat kayo Ginoong Dios nga niining orasa, sugod karon mag-abli ka ug dagko nga mga butang, kahibulungang mga butang, lisod nga mga butang sumala sa imong pulong. Salamat kayo Amahan nga niining orasa, silyado ang imong pulong nga dili magkawat sa kaaway. Adunay luna kini sa among kasing-kasing. Adunay makakita, adunay makalantaw, adunay makadawat, adunay mga tao mausab ilang kinabuhi. Naaman sa 11th hour ang ilang kinabuhi. Naaman karon sa sitwasyon ang ilang kinabuhi nagpungaw. Naaman sila sa kamatayon, naaman sila sa naghawid nga pisi, naaman sila sa panahon sa time nga maghikog, naaman sa maglaslas. Na may mga tao karon nga adunay loneliness, adunay anxiety, adunay mga pagsulay sa kinabuhi. Sulbara Ginoo nining orasa, ipakanaog nimo ang imong gugma, ipakanaog nimo ang imong gahom, ikuyanap nimo ngadto sa kinabuhi, luwasa bag-uhay lang kinabuhi. Salamat nining nga kabihon Ginoong Dios, nitubag ka sa among mga pag-ampo, silyado among kinabuhi karon, ipaluyo ko kanunay sa imong cross. Salamat sa tanang naglantaw, Ginoo, ang mulantaw malipay, ang mulantaw dili magnegatibo, ang mulantaw karon mahimong mauswagon, mahimong malipayon ug mahimong madaogon. Sa imong ang pulong sa Dios, wala nato dad-a ang akong relihiyon, kay ang relihiyon igsuon usa lamang. Hallelujah. Usa lamang kana mga kaigsuonan nga ang relihiyon usa lang ka training ground, no? Usa lang ka training ground sa kinabuhi igsuon. Nya lami ang kinabuhi pag naa ka sa Ginoo. Lami ang kinabuhi pag naa si Kristo. Lami ang kinabuhi pag naa ka nangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Naay kalipay.
naay kalipay, tinuod na, naay kalipay. No? Kung naa ka karon sa kaguol, pasud na si Kristo sa imong kasing-kasing. Kung naa ka karon sa sitwasyon nga apiki imong kinabuhi, pasud na si Kristo sa imong kasing-kasing. Tuguti nga siya mo'y magdumala nimo. Tuguti nga siya mo'y magdominar sa imong kinabuhi. Lagi, saligi siya. Oh, dili mapakyas. Wala pa napakyas ang Dios. Wala napakyas ang Ginoo. Nga naman, siya ang Dios nga walay landong sa kausaban. Siya mo sa kagahapon, karon o sa umanhapon. Hinumdumi gyud na kanunay. Nga mo nang Diyosa nga nagluwas nimo. Mo nang Diyosa, mo na nga Dios mga kaigsuonan nga nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Hallelujah. No? Di ba nindot ang kinabuhi mga kaigsuonan? Di ba nindot ang kinabuhi pag naa ka diha sa Ginoo? Hallelujah. No? Paggamit ka sa Ginoo, hapit na mabalik ang Dios. No? Daghang kay mga nasod karon nga grabe kay gubot kayo. Gani, dunay gubot mga kaigsuonan nga dili nato mahibaluan. Dunay kagubot nga mga nasod patok nasod. Dunay mga kagubot mga kaigsuonan nga nag-intervene na ang dautan ngadto sa mga nasod mga kaigsuonan. Ana sila, may dumala na. Pero sayran ko ikaw higala, sayran ko ikaw igsuon nga sa atong kinabuhi dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi kay naapay time karon. Naapay time karon nga modangog ka sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Salamat kay sa Ginoo. Naglantaw ka na tarong kang si Ernie Anania. Salamat kay sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo. Shout out sa itong mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan na to din ha sa Manila. No? Kumusta ang Manila? No? Kumusta diha? Kumusta ang Cebu? Sa nangaglantaw karon taga-Pagadian. Kumusta mo din ha? Taga-Pagadian. Kumusta diha ang atong mga kaigsuonan diha sa Tubod? Mga kaigsuonan na to sa Tubod. Shout out ni Lula Ising Apas, ni Pastor Henry Bation. Kumusta Pastor Henry? Pastor Bong Labusta. Kumusta Pastor? Salamat sa Ginoo. No, salamat sa Ginoo nga naamo din na kanunay nga naglantaw sa atong live nga program. Kumusta si Brad Ricky Ardiniti diha sa Manila? Kumusta imuhang sitwasyon, imong health karon, Brad Ricky? Naabay alibyo ang mga pag-ampo, naabay kausaban, aduna bay kadaugan nagihimos Ginoo. Salamat kayo sa Dios. Okay? Pastor Durha. Pastor, kumusta? Shout out sa atong mga kaigsuonan diha sa Manila nga nagkanunay naglantaw po sa atong every Wednesday nga live na nga program. Matag Domingo doon na tayo programa mga kaigsuonan sama ni ini. Mubo ra ning oras. Paspason lang din ako mga kaigsuonan kay nudikit man, no? Pero alam na ko mga kaigsuonan, bahala og taas nga oras. Importanteng butang na pulong sa Ginoo atong giwali. Okay? So shout out sa atong mga kaigsuonan din ha sa Amerika. Mga kaigsuonan na to din na silang George Person, Jonel Carol, Day, kumusta mo din na? Si Darlene. Hi Darlene, kumusta Darlene? Maayo ra ka? George, kumusta George? Kasabot naman ni silang Bisaya. Salamat kaayo sa Ginoo. Shout out sa itong mga kaigsuonan din na sa Vancouver, USA. Edward Bation. Sir, kumusta? Kumusta ang US Edward Channel? Lantawan ninyo na, US Edward Channel. Gusto po mulantaw sa Nanay Linda Channel. Pwede ninyo na malantaw, masubscribe mga kaigsuonan. Ang Prince Lark Channel ni Pastor Studjem Bation, dili na nga program wali sa radyo na din ha sa Prince Lark mga kaigsuonan. Subscribe mo diha. Tanawan ninyo ang Philadelphia Christian Fellowship na ako ang atong wali din na matag Domingo. Na din na gi-download. Okay? So, shout out sa itong mga kaigsuonan diya sa Australia. Kaigsuonan na to sa Australia, silang Agaw Idi. Gaw, kumusta? Kumusta Gaw? Kumusta to ang health din ha? Health is wealth yun, no? Bahandi, igsuon, ang maing lawas. Ang pinga na to kanunay. Agaw Risa, kumusta po to sa imong mga anak? Si Auntie Ellen, Auntie, mag-ampo ko sa Ginoo nga tabangan ka, ayuhon ka sa Ginoo. Auntie Ellen Summers sa Australia. Si Ay, kumusta ka? Kumusta ato ang trabaho? Kumusta ang imong kinabuhi diha sa Australia?
Salamat sa Ginoo. Si Gigi. Oh, salamat kay Ginoo. Lantaw mo, lantaw mo. Dayon, i-share po dayon ninyo. Ang daghang mga tao makalantaw, no? Makikita. Makikita sa itong live the program. Salamat kay Ginoo. Kini mga kaigsunan, usa lang ni ka mga pag-ampo, sa kani kapulong sa Ginoo nga kung dadon diha kanimo, na kay mga prayer request karon, hala ibungat dinhi, i-mention dinhi, kay dadon na to diha sa mga pag-ampo. Hinumdumi nga dunay mga milagro nga buhaton sa Ginoo karon. Dunay mga milagrong butang himuon niya sa diha nga mutuo ka. No, mutuo ka. Dituo ba ka nga si Kristo dunay gahom? Dituo ba ka nga dunay gahom ang Dios nga makahimo siya sa pagluwas kanimo, muayo nimo unya mo banhaw sa imong kinabuhi. Mo na Dios na to. Nya ingon ang pulos Ginoo, tumuok ang Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Saad na sa Ginoo mga kaigsuonan. Wala pa ang mga butang ani kalibutan na ang pulong na anak, ang pulong Dios. Ang pulong Dios mga kaigsuonan. Mo na nga tuot ang Bible. Tuot ang Bible mga kaigsuonan. Salamat kaayo sa Ginoo. Shoutout sa itong mga kaigsuonan diya sa nagsakay barko. John Lister Tingkang, kumusta dyan? Si lantaw po na ito karon sa Miko Burha. Kumusta Mik? Kumusta ang pagsakay sa barko? Victor Igako. Buknoy, kumusta Noy? King Charles Bation, kumusta? Kumusta? Salamat kay Ginoo. No? Ang ato ang Lopisaina, atong mayor Michael Gutierrez, kumusta mayor? Atong mayor nga buutan, guwapo, maabtikon, no? Walay kumpara nimo nga mayor, guwapo gyud kang mayor, no? Pero guwapo dili tanang guwapo noon mayor, napoy uban pastor. Salamat sa Ginoo. Ako amang po ni bitaw. Shoutout sa tong mayor diha Michael Gutierrez, no? Ayahan konsihal si Ma'am Pinky Gutierrez sa Mido office. Hello mo diha, no? Lantaw lang taron. Lantaw ta karon. So ako mong dadon sa pulong sa Ginoo, taas-taas naman ako pagpangumusta kaninyo. Nya ako gyud mong pangumustahon nya dapat mo tubag pud mo diha nga naa mis maing lawas. Lig-on mi pastor. Giubanan mis Ginoo pastor tibuok semana. Ana ba? Comment pod pag may time, no? Kuminti pod. Para makahatag pod og challenge ba. Na ako'y gamay nga mga pag-spark mga kaigsuonan, no? Lami mo gud pud nang mutubag mo diha, nya ayo lang pud nang tama nga mo wave lang mo din na og tan-aw. Hallelujah. Okay? Salamat kay Ginoo. Salamat kay Ginoo. Ato ning hinahinayon mga kaigsuonan sa dangat diha kanimo karon ang pulong sa Ginoo diha makita sa Isaiah mga kaigsuonan 58:11. Nagingon ang pulong sa Ginoo dinhi, tultulan kamo kanunay sa Ginoo o tagbawon kamo niya sa mga maayong butang o hatagan kabaskog sa lawas, mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan o sa tubod sa tubig nga dili gayud mahubas. Ngamo ni pulong sa Ginoo karon mga kaigsuonan nga ato ang ipaambit diha kanimo. Nga atong masayran nga ang pulong sa Dios mga kaigsuonan mutultol siya kanimo. Mo ni pulong sa Ginoo nga mutultol karon nato, no? Ingon dinhi tultulan kamo kanunay sa Ginoo. Mo ni atong pagtulunan karon, tultulan kamo kanunay sa Ginoo. Amputan ning pulong sa Ginoo. Salamat nga kining pulong nimo karon maabtik ni ug hait ni sa espadang duhay sula. Dituo ko karon nga diindunan ni luna sa among kinabuhi. Mulagbas ni ngadto sa kanuyo kang bahin in the mighty name of Jesus. Diyogi kining imong alagad karon magapanulti uban ang imong pulong nga gahom. Aduna ni luna karon ug tipiganan sa among matag usa ka mga kasing-kasing. In Jesus name, amen. Hallelujah, no? Salamat kaayo sa Ginoo mga kaigsuonan. Nag-ingon dinhi mga kaigsuonan sumala sa atong gibasa karon. Kamo nga naglantaw din hala komento mo, kumusta imong kinabuhi? Maayo ba kag lawas?
No, kumusta man imong kinabuhi gikan adtong miaging Domingo hangtod karong adlaw? Dayon kumusta pod imong panginabuhi? Kumusta imong pamilya? Naabakas maing lawas, naabakas maing panguna-una. Wa pa ba ka giango-ango? Oh, naabakas sa healthy nga kinabuhi karon, naabakas sa mauswagon nga kinabuhi karon, naabakas sa kadagaya karon, naabakas sa problemado nga kinabuhi karon. Wa ko kabalo sa imong kahimtang. Pero pwede kang maka-comment, no? Pwede kang makasulti karon, igsuon, makasulti ka nga ni ako maayong lawas. Hallelujah. Okay. Salamat kayo sa Ginoo. Nagingon din akong balikon, basa. Ingon siya, tultulan kamo kanunay sa Ginoo, no? Mao ni ang pasalig sa Dios. Unang butang ingon siya din tagbawon kamo niya sa maayong mga butang, no? Tagbawon kamo niya sa mga maayong butang. Ang pagtultol des Ginoo mga kaigsuonan, apil na dinha mga kaigsuonan ang mga maayong butang. Ha? Apil na dinha kanang maayong butang nga imong masinatian sa imong kinabuhi karon. Hibaloi nga kanang imong nadawat, kanang imong naangkon usa lamang kana mga kaigsuonan nga ebidensya nga ang Dios nagtultol nimo, dili na imong trabaho, dili na imuhang buhat, dili na imuhang hinaguan, kundili ang Dios mo'y nagtultol anak. Pag ang Dios gani mo'y mutultol nimo mga kaigsuonan, dili dali mahurot, dili dali nga mawala, makapahimulos kag dugay. Mao nay pamatasalig og mga pamaagis Ginoo mga kaigsuonan. Sumala dinhi ingon ang pulong sa Dios nga tagbawon kamo niya sa mga maayong butang. Hallelujah. Lami kay no, lami kay ning Ginoo no. Lami kay ning Ginoo kay mutagbaw siya sa mga maayong butang, no? Mga maayong butang. Hallelujah. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, no? Mo na nga atong may baluan, atong mabantayan nga mauni ang sikretong paagi, ato lang i-acknowledge ang Dios. Ato lang i-invite si Jesus nga maoy mo tultol nato sa atong kinabuhi. Maoy mo giya ba nato? Kay ingon sa dinhi pag mao gani mo tultol ang Ginoo kanunay, kanunay ingon siya. Tagbawon kamo niya sa mga maayong butang. Ikaduha nga iyang buhaton mga kaigsuonan sa iyang pagtultol kanimo unsa ingon sa dinhi? Hatagan kabasko sa lawas. Kabasko sa lawas ihatag sa Ginoo. Ang sa ihatag sa Ginoo mga kaigsuonan, kabaskog sa lawas. Ato pa, healthy imong kinabuhi. Wa kay sakit, wa kay balatian. Kung naa man kay balatian, ayuhon ka sa Ginoo karon, ayuhon ka sa Dios ngano man. Kay pasalig ni Ginoo kun atong ilhon nga ang Dios mga kaigsuonan mo'y atong mutultol kanunay, atong ilhon nga ikaw Ginoo mo'y mutultol nako karong adlaw, no? Tultulan ko nimo karong adlaw Ginoo. Tabangan ka. Unya unsa may iyang buhaton? Luyo sa iyang pagtultol kanimo. Ang iyang buhaton igsuon higala. Unsa? Ingon sa dinhi nga hatagan kag tanawa na to. Okay. Hatagan kag kabaskog sa lawas. Kabaskog. Hallelujah. Na ikaw karon nga naglantaw, luna may naglantaw karon. Gawas nimo, healthy mo ka, may kaglawas, ligon ka. Apan kung dunay mga tao di ay, no, dunay mga tao karon nga naas tambalanan, naa karon nga naglisod pag ginhawa, naa karon sa hospital, naa karon sa panimalay, naa karon sa mga dapit mga kaigsuonan nga naglisod sila ginhawa kay kini atong kinabuhi mga kaigsuonan abi nimo, no? Lisod kaayo karon ngano man kay gamay sipon, gamay ubo, gamay hilanat, ingnon dayon nga COVID. Pero importanteng butang nga doon na tayo fighting spirit. Dili ta magduha-duha sa pagdangop na tos Ginoo nga magpagiyat ang tos Ginoo kay nakabalo ta mga kaigsuonan nga ang atong Dios motubag siya diha dayon, no? Diha dayon motubag ang Dios. Motubag siya sa atong kinabuhi. Hallelujah. Okay? Salamat kayo sa Ginoo. Wala may mga nag-comment mga kaigsuonan. Dapat may mga prayer request. Palihog ko na ba? Palihog ko na og sulti ko na sa inyong mga prayer request mga kaigsuonan. Okay. Kaya may bawaan ako kuno og nabay. Wala naman ko'y lihok-lihok ni mga kaigsuonan. Basin og
Tanawon ko na to, Tanawon ko na to, naabay mo comment mga kaigsuonan. Gusto ba ka nga tultulan sa Ginoo? Gusto ba kang tultulan sa Ginoo? Basig lahi ang imong gilantaw ron. Basig nagunahuna ka nga ang imong gilantaw igsuon. Katong mga pasiaw ng mga salida, katong mga salida nga nakapalingaw nimo, ayaw sa kinisa pa ilang tawa. Aron makabalo ko mga kaigsuonan nga ning dangop ka nga tus Ginoo, niya nagpagiya ka nga tus Ginoo. Hallelujah. Tanawa ko no bi. Palihog ko no bi. Kumusta imong kinabuhi? Nabaka karon sa sitwasyon nga hamugaway, hayahay ka. Hayahay ka. Tungod kay naay Dios kani tultol nimo. Hinumdumi nga ang pagkahayahay sa tao mga kaigsuonan pag wala si Kristo, walay Dios mga kaigsuonan nga ning kontrol sa imong kinabuhi, dili ta makadumina, no? Dili ta maka move on, dili ta makalahutay, dili ta makapadayon. Pero kung ang Dios kani mo mutultol mga kaigsuonan, hibaluin nga ingon sa dinhi nga hatagan ka, hatagag kabaskog sa lawas. Hallelujah. Ayuhon kas Ginoo. Ayuhon kas Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo. Kalihog. Kuminti ko no. Salamat kayo sa Dios. Hallelujah. Salamat kayo sa Ginoo nga. Doon ay mga tao nga, iko lang mo lang tao, niya, dili mo, kana bang, dili mo sulti, usay naa niya, usay kahimtang ni mo karon. Ako na yung pangutana mga kaigsuonan, pero mahibaluan na to, diha pa sa publiko nga, mabantayan na to, nga naakas may nawas. Naanay ning katawa. Kung kabalo ka sa napitagi ka na. Lagi, tingala mo ko kayo, ani. Salamat kis Ginoo mga kaigsuonan. Abinin mo ganiha, ning off ni ako ang live, no? Ning off ba? Tingala ko nga nung ning off siya nga, usog mo kaya kong signal dili. Napalong ganina, mo na ni ang resulta na yun. Di na ko kakita ninyo. Di na ko kakita ni mga ambot lang og naaba ko ni comment diha. Makita na ko mga kaigsuonan na may pero di pa na-option na to. Pero ang lami magputong naabay communication nga lami man tong naay ka-istorya mga kaigsuonan. So ingon dinhi hatagag kabaskog sa lawas, no? Mao ni ang pasalig sa Ginoo. Gusto ba ka hatagan ka kanon ni kabaskog sa lawas? Gusto ba ka ana? No? Gusto ba ka nga kanang kabaskog sa lawas mga kaigsuonan? Healthy ba ka? Wa kay sakit, wa kay problema, no? Niya kana mga kaigsuonan imo nang masinatian sa diha nga ikaw magpatultol kanunay sa Ginoo. Hallelujah. No, sulati ko no comment. Sulati ko no comment. Sulati ko no comment. Amen. Salamat kay sa Ginoo, no? Pero may baluan na to. May baluan na to. Salamat kay sa Dios mga kaigsuonan. Okay? Padayon ko. Isa dinhi nga ang ihatag sa Ginoo mga kaigsuonan unsa kuno? Kabaskog sa lawas. Hallelujah. Unya, unsa kuno'y kaparehas, unsa kuno'y mahitabo mga kaigsuonan, paghatagan kay kabaskog sa lawas, ingon sa dinhi, mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan. Mao ni ang pasalig mga kaigsuonan sa Dios. Hallelujah. Mao ni siya ang pasalig sa Ginoo nga iyang ihatag kanimo ang maayong panglawas. Unya daw sama daw ikaw sa usa ka tanaman nga kanunay tubigan, gibubuan ba? Kanunay gibisbisan, mabuhi gyud siya. Mulipang siya, mutambok siya, mamulak siya. Maunay ang pasalig mga kaigsuonan. But pasabot nga ang imong buhaton mo uswag. Ang imong buhaton mo lampos. Ang imong buhaton mga kaigsuonan, madaugon. Ana. So ingon ana nga paagi atong kinabuhi nakasalalay ni kanunay sa kamot sa Ginoo. Mao na nga dili gyud ta mo muundang, dili ta mo bulag diha sa gitawag o kanang pagtultol kanunay sa Ginoo. Nganuman kay nagpasalig siya, no? Nagpasalig siya. Daw ingon sa dinhi nga kanunay gitubigan og ang tubod sa tubig nga dili gyud mahubas. Mao ni ang pasalig mga kaigsuonan sa Dios karon, no? Salig ni sa Dios mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon kaayo ang Dios mga kaigsuonan. Now, nining ikaduha mga kaigsuonan nga bersikulo sa 34 city sa Salmo atong tanawon kuno be. Unsay gi-mention dinhi mga kaigsuonan atong tanawon. Ingon sa dinhi
Ang anghel sa Ginoo manalipod sa may pagtahod sa Ginoo ug luwason niya sila sa katalagman. Mauni ang tao mga kaigsuonan nga kanunay magpatultol sa Ginoo, magtultol siya nimo kanunay. Nganuman kay nagpasalig siya nga ang imong kinabuhi doon na siya'y anghel nga iyang ipadala. Doon ay mga anghel sa Dios nga mo lantaw kanimo 24/7 nga subuon sa Dios mga kaigsuonan. Nganuman ingon siya manalipod sa mga may pagtahod sa Ginoo. No? Manalipod niya itong mga dunay pagtahod sa Ginoo. Doon na kay pagtahod, maunang mudangop ka, doon na kay mga pag-ampo, doon na kay mga prayer request, doon na kay mga pagsimba sa Ginoo, paghatag ato sa Ginoo, paghatag ng panahon ato sa Ginoo, magpagamit ka sa Ginoo, manangyaw ka ngadto sa mga tao, manangyaw ka sa Ginoo, manangyaw ka sa ngalan sa Ginoo, imong imantala ngadto sa mga tao. No mauni nga sitwasyon na mga kaigsuonan nga imong kinabuhi pabantayan og anghel. Hallelujah. Sa ato pa walay COVID, walay virus, walay hilana, walay balatian, walay high blood, walay arthritis, walay diabetes, walay ulcer, walay kidney, walay mga infeksyon sa lawas, walay infeksyon sa dugo, walay goiter, walay cyst, wala tanan. Nganuman kay naay Dios mga kaigsuonan nga moayo, naay Dios nga mobantay. Hallelujah. No, walay cancer nga motubo sa lawas sa tao mga kaigsuonan. Nganuman ingon sa dinhi, ingon siya pulos Ginoo, ang anghel sa Ginoo manalipod sa may pagtahod sa Ginoo ug luwason niya sila sa katalagman. Hallelujah. No, lami kay pasaligas Ginoo. Gikan sa tanang katalagman nga wala nimo hisayre, gisulti na Ginoo isuon sa Salmo 91 mga kaigsuonan, no? Mao na nga ang pasalig sa Ginoo, dili lang nako ni taghanon og bersikulo dinhi, ang importanteng butang mga kaigsuonan, aduna bay mga pagdasig. Dunay mga pagdasig mga kaigsuonan nga atong masulti karon diha kanimo, no? Bubo naman ning akong oras, bubo naman kining akong mga panahon, apan sayran ko ikaw igsuon kining kamubo niini. Sulit ni, no? Sulit ni siya. Nganuman kay Dios ang atong giwali, no? Dios ang atong giwali. Nya mangmuhat ni siya karon diha nimo, manglihok ni siya sa imong kinabuhi. Nya ablehi lang imong kasing-kasing karon, ablehi lang imong hunahuna karon. Ayaw padalas kapildihon. Ayaw padalas kapildihon ni Manny Pacquiao kay dili na siya forever gyud nga modaog kay matigulang na siya. No, ayaw ka diskurahi. Base na mga tao na diskurahi kay balue nga ayaw pag-idolize ang tao mga kaigsuonan, no? Ang tao mga kaigsuonan masipyat, mapakyas na lipay ta mga kaigsuonan nga wala ra kayo maunsa si Manny Pacquiao. Salamat is Ginoo mga kaigsuonan, no? Kay alagad pa na sa Ginoo mga kaigsuonan. Now sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, ayaw pagduha-duha sa pagdangop sa Ginoo, ayaw pagbulag sa Ginoo, ayaw pagbiya sa Ginoo. Hawiri si Jesus. Hawiri siya nga mo'y Ginoo manluluwas diha nimo. Dining orasa mga kaigsuonan, mag-ampo ko ngadto sa Ginoo karon. Mag-ampo ko prayer request karon ni Sir Boylan Pau, si Alan Pau. Alan Pau yun ni siya, no? Yang anak ko si Sila May na karon sa medical center. Okay, na sila karon sa Tambalanan. Ampo ko sa Ginoo karon. Okay. Mana mga langit nun, gamahanan ka nga Diyos, buhi ka nga Diyos, nga dining orasa, mutubag ka sa mga pag-ampo. Among i-review karon, Espiritu Ginoo sa balatian, Espiritu sa ubo, Espiritu sa hilana, Espiritu nga nakabalda karon nakahasol sa lawas, nga di nakahimo kinis paghangak nila, among i-cast out, among i-review in the name of Jesus. Ug Lord dining orasa, nagapaabot na ikaw, milagong hikap karon, si Alan Pau, si Sila May, imo nang giayo karon in the mighty name of Jesus. Salamat Lord God, nagamhanan ikaw nga Dios nga nitubag sa among mga prayer request nining nga kagabion. Panalangin ni usab, ayuha usab ang mama ni Gina Bation nga naa karon sa dapit sa ilang balay dito sa Bayog. Ako nagampo nimo Ginoo nga imo siyang hikapon, imong ayuhon in the name of Jesus Christ.
Lord, salamat Ginoo nga espiritu sa hilanat, espiritu sa balatian akong giribiyok, akong hinginan sa pagpahawa, sa paggawas gikan sa lawas sa mama ni Gina in Jesus name. Sa kinabuhi po ni Ashley Igako, nga nakakaroon sa sitwasyon na dunay balatian, kalibanga akong giribiyok sa pangalan ni Jesus. Espiritu sa kalibanga akong gisugo sa pangalan ni Jesus, mupahawa ka gikan sa bata in Jesus name. Karon ining orasa imo na siyang giayo, unya nagapaabot na ikaw milagro. Ang imong hikap Ginong Dios nagapaabot na. Yang imong balang Espiritu Santo nagahimo na o kahibulungan ng mga butang. Lord, nagampo po nimo karon Victor Igako, imong panalanginan ang iyang pag-travel paingon sa abroad. Si Miko Burha, imong panalanginan ang iyang travel paingon pagsakay niya sa barko in Jesus name. Ang swab test po ni John Lister Tingkang, Lord, mahimong madaugon siya, dunay pabor, mahimong ihatag ato sa iyang kinabuhi, Ginoo. Salamat Lord nga safe and sound makauli si John Lister sa Mindanao, Lord, in Jesus name, sa ilang balay, kauban ang iyang pamilya, Ginoo, kasi nati sila kadaugan, kasiguraduhan gikan nimo. Salamat Amahan nga langit nun. Nagampo ko Ginong Dios nga atong adunay balatian karon, among giribiyok sa pangalan ni Jesus nga Nazareton in Jesus name. Salamat Ginoo, ikaw gamahanan nga Dios, mag-aayo ka kantos kinabuhi ni Mama Linda, kinabuhi ni Giging, in the name of Jesus. Salamat Lord God, gagamhanan ikaw na Dios. Milagroso ikaw na Dios nga nagaayo sa mga katawhan nga diin midangop o misalod diha kanimo. Panalangin tabangi usab ang mga kaigsuonan namo nga naa karon sa Manila, naa sa Cebu, naa sa mga area Ginoo Dios Cagayan, adunay mga MGCQ, adunay GCQ, adunay mga lockdown ng mga area Ginoo Dios. Nagampo ko nga ikaw ang tabang nila. Pasayloa ang Pilipinas, pasayloa ang mga tao, luwasa ang mga tao Ginoo Dios gikan sa tradisyonal nga mga pagsimba. Pasayloa aming tanan. Tabangi usab Ginoo Dios ang mga katawhan karon nga gigutom, walay pagkaon, na naa karon sa dalan, naa karon sa mga area Ginoo nga nangayo pa sila hangtod karon ining orasa, nagapangayo pa sila kay wa pa sila bugas, wa pa sila sudan, wa pa sila kwarta. Ginoo, nagampo ko nimo nga imong tagbuon sila. Tabangi ang matag usa. Hallelujah, Lord, magapadala kang mga tao nga muhatag nilang mga pagkaon in the name of Jesus Christ. Salamat kayo Ginoo. Katong mga taong dato, nagsubra, nagkapin ilang kwarta, mahimo silang magyatagon, mahimo silang giver. Salamat kayo Ginoong Dios nga nining oras sa karon, nagapanglihok ka o nagapabuhat ka. Salamat Amahan nga langit nun, padayon ka nga magaluwas sa mga katawhan, bisan pa Lord sa ginatos-gatos, dilibo-libo ng mga kalagikan sa silangan, amihanan, kasanpan, habagatan. Nagampo ko Ginoong Dios nga mga kasimbahanan, mahimong loyal o faithful diha nimo. Tinahuron sila sa imong promise, imong saad, mo mga lagad sila nga matinud-anon diha nimo Lord. Wala na nang competition, wala nang competition o grab mentality. Kanang grab mentality Ginoo mawala na sa pagpinoy in the name of Jesus Lord, sa mga missionary, evangelist, pastor, mga teacher, prophet Lord, i-bless nimo sila. Salamat Ginoong Dios nga matag pastor, adunay unity Ginoo, adunay panaghiusa, adunay gugma, dili labuanay, dili pinasikatay, kung dili gugma gyud ang paharion Ginoo. Salamat Lord nga ang mga kasimbahanan mahimong mo improve, ang mga kasimbahanan Ginoong Dios mo dako Ginoo, modaghan ang mga membro, mahimong mapanalanginan Lord. Salamat Ginoo nga ang Nakfil Lord, i-bless nimo ang tao, tanan ng mga tao sa Nakfil, ang Kapol Ginoong Dios, ang LGCC Lumisayna Lord, i-bless nimo Lord God, ang ampo ko nimo Ginoong Dios, tanan nga mga tao, tanan nga mga kaigsuonan nga naa karon sa naglantaw, i-bless nimo ilang kinabuhi, bisan pa Lord God sa mga pamilya karon sa Pildagat Christian Fellowship. Nagampo ko nimo nga ibo silang tabangan, imo silang lipunon, at agad ko silang kabaskog sa lawas, kaayuhan sa ilang lawas, in the name of Jesus Christ. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios gamahanan karon nga nagaayo, bisan pa nagtabang ka sa mga presidente, sa tanan ng mga elected officials, mga appointed officials, mga nagtrabaho Ginoo sa DOH, o God, mga doktor, tabangi Ginoo Dios Lord, ang mga frontliners, mga apor, tabangi Ginoo, liguna sila Ginoo, liguna ang tanan, bisan pa Lord God, adunay gyoy harmony kanunay ang titibok Pilipinas, adunay unity ang Pilipinas. Thank you Lord, hallelujah.
Dalaygon ka man nga langit nun sa walay katapusan. Amo kang gidayon, amo kang gisimba, amo kang gipasalamatan, Ginoong Dios. Salamat, Lord, nga nitubag ka sa mga pag-ampo karon. Isilyado ni sa imong ngalan. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Salamat, Amahan ka langit nun. Padayon ka nga magapanglihok, padayon ka nga magapauswag, padayon ka, Ginoong Dios, nga magtabang sa imong mga katauhan karon. Hallelujah. Nabangi mi, Ginoong Dios, kaniningan gabi. Hallelujah. Nini nga gabi, Ginoo, natulog mi, mamahulay mi, lain-lain man ang oras, lain-lain man ang amo ang time nga katulugan. Panagampo ko ni mo karon ini oras sa Ginoong Dios, nga ikaw magtabang, magpanalangin, mag-uban ka sa mga katulugon. Walay daw tang espiritu, walay daw tang damgo, walay daw tang huna nga makabalda sa mga katulugon. In the mighty name of Jesus Christ. Salamat kayo, Amahan ka langit nun, nga daghang lantaw, ini nga live na program, daghang mabag-ong kinabuhi, mapanalanginan, ini nga mong programa. Salamat, Ginoong Dios, nga masikat ka, masikat ang imong ngalan, Jesus Christ. Matuboy ang imong pangalan, Jesus Christ. Dili ang among kinabuhi, kung dili ang imong pangalan, dili ang reliyon, ang imong pangalan, Jesus Christ. Mo'y matuboy sa matag usa. Hallelujah. Salamat, Ginoong Dios, nga nini nga kagabion, among ibalik, himaya, kanungganan, salamat, di lamang nimo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Okay, salamat kay Igsoon sa imong paglantaw, salamat sa imong pagsunod. Sunod Domingo, na po tayo oras, mga kaigsunan, alas 7:30. No, alas 7:30, every Sunday yun na, atong buhaton, mga kaigsunan. Although, mulaktaw siguro, pag doon na tayo, dili maayo atong lawas, pero pag naaganitas may lawas, Igsoon, ato yung buhaton ang pagwali kanunay sa pulos Ginoo. Tangi ko ninyo, karong Miyerkules na usab, alas 9:30, ang atong live na program, niya, mudala na po ko Igsoon kung mga pag-ampo. So, salamat kayo sa Ginoo. Kung nini nga kagabion, katulamang mga priority ng mga pag-ampo, mga kaigsunan nga gisent na to karon sa Messenger, mo lang ako ang itagaan ng pagtagad. Salamat kung ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye o ang Dios magauban kanato.